Guys, kadyo guys na. Ako kay bagusengan daning buwaka. Wadi si Jay undang. Malabi ma. Wadi si undang pamuwak na. Diyan katay nang ripadong. Nanas bintanang manang. Una, karira to nga side. Kanaras nga side una. Diyan, ningari na dari da. Diyan to din katay nangari. Comments ko mo guys, kung sa nganda ning buwaka. Kaya wadi ko kay bagusengan dani. Nice siya. Yut gikan pa jud taon ni Sliti. Nabuhi na. Sa una guys, dito kumukawag sa luyot. Nja, pagtrabaho nag Manila, agang kauban, kuan, hiligog sa luyot. Naman to nakatilaw ko lami man diay si Ja. Nja hapong gi-research, kuan day po ni si Ja guys, good source of fiber. Nja, antioxidant kuno pud. Sa mga nang mga untadani po hunog, kuan, okay na ni, ma-harvest na. Malabi ma. Managhan na. A few moments later. Mga tuloy ko lungsod ron. Kay nakoy palitin. Mapalit ko og vitamins ni Aliana. Nja, malawas na laman po kong pakagod. Kay nagay ko si Terry nga gusto mo kanog humbang ng kain. Mamalagi ito amang kudkuran, grabe namang kahabo. Lisod na kudkuran, mga namang pakagod na lamang kong hapit. Naguwat na lamang ko sangsak dyan. Okay. May mga motor dari o may driver. Kaulyan na, maligo ka. Maligo ko ma. Maligo. Kinahanglan nagabot ni mama. Nakaligo na ka. Kaya ra kang gasahan. Pumigasa ma. Ignog. Napakay biskit na. Tama. Buwat na lamang ko gabal-habal. 1 hour later. Oh, nawali na ako nila. Tinagod. Dalabi na yan. Grabing inita. Kapit kong palit o pan. Morning pan, nanay? Napahit kong pan ganyan na bikiri. Gawa ko na sa tayo maangay. Ingari dyan gustong pan di ah. Mauna, ni. Wala dyan ganahan. Pardoon. Hindi, mushroom man itaw ganito. Mushroom. Hindi. Mga dyan na pinaka-purpose ka na itagbong ko. Kuhaan ko no, hanap ko na sila yung corn coffee. Yeah. Corn coffee. Malabi ma. Ano yung shampoo ni? Shampoo. Yata din na ngayon ito. Mama. Panakot na ko natin. Aw. Mayatag ni ma. Mata ni ma. Pahit ko istro pagmukot sa pangkunong nanay. Pangkot sa ijang panalum. Sila na, alam kang pretag chicken. Mupunta ka chicken ma. Binutan lagi, o wala ka maligo pa. Habang na kang nagpaligo ko na. Nauli na lamang ko, wapa ka maligo. Dilagi ka mo tunong sa gingang mama. Dapat mong mukhang kas gingang mama, uligo-ligo. Maligo ma. Naligo ka o. Abali tubig. Hindi na naman. Manda rama. Ay, di lagi ka mo tunong ba? Manda rama. Sunod ka na eh, di ka na palitan mo gusto kay di ka mo sunod sa gingang mama. Ulim na lamang ko kakaligo. Ay, butang ikaw. Pangugas sa plato. Natay pangugas. May butang ni ma. Kaya nga, sabon na nga. Dali. Kalikuan ni guys.
Dilata. Malabi ma. Buta na sabon na lang to. May butang lima. Atos buta na sabon. Ibawas washing machine. Kaya guys, dilata na ni. Kanang ako'y malang na ang pakawalian na. Paragsa ko dapat ang palitan, hindi pa pagkanunay. Oh, wala na pa di ay. Sinanay, hasidang ipalitan o Malabi ma. yung jahang Malabi ma. nirubayon o. Huwag mo riyan yan ah. Butanis ko ang kaw. Kaya yung vitamins din nakabot sa katapusan, mga kang libre. Hindi nakakot ma. Kung butangan ko ang kaw. Ika ma. Ika ma. O, cetirizine. Shampoo. Matari ma. Abe. Kuya, rin mabutangan ng vitamins sa yana kay... Alaw na makakay-vitamin C, dahil. Ika ma. Ay. Malabi ma. Ay. Di ah. Ngani man eh, Maria. Warbo ko kasayod kay wala ba ni ingat ko sa bang tindahan kay pagtatak sa ilang mais kay gawa ra mas Alicia wa ni pala dito. Madi ma. Karirang Marias. Mama ni ganahan ka tay inyan. Oh. Mara to. Ang inita, manglaba para ba ko? Akong tuloy pang laba. Guys, luto naghumbang nanay. Guwang na ba di ay? Pughad ba ka nigliso? Guwang na siya guys na. Lamin na ni siya kahapit na mahinog. Tara, let's eat. Tara. Nang laban na po ko guys. Grabe dyan kong kanaghang labon nun. Ahan naman ni gihinahinadjag pang laba kay di man madaog. Pintahog laba kay daghan lagi. Nga sigig panguwag oh. Diapa na si Just March na nga na karon. Boros na pod, tali anak na pod. Wag di kay lang gihimuming, sigar ka di kag panguwag. Kisay nakahibaw dihag mulay gito giring nga muning palay gitang iring kay sige le manig kabuntis. Arang ka wagan kadyo. Daghan ko kadyo kuan guys, pilinin. Kay mo naghang mga nilabhan des ni agi. Ja. Gamitin man lagi mga hanger hanap po ni siyang gipang tanggal kay hanap pang pilo kay mamal gitong nalaba ko ganina. Ang among mga lingkuranan, grabing kaabog. Kay mamal gitong nagpatrabaho pa man. Mana nga ang pangtrapuhan. Karon na dyan hagi pangtrapuhan dyan kay des nga agi man nabutang iplurumat abog pa man ka dyan kay gipalitan namang tiri bagong plurumat. Manang karon pa dyan na sa daw trapuhan.
next morning. Sante, kaya hindi po ako kontay. Ang gutani mo yan. Di naman. Hindi mo kuwanda mo. Hindi ko na mapalitaw. Yung mapan mo dali. Ah. Tahu berbahan. Tagal mo na. Morning, ma. Nakakaon din ang sinabawang gulay, oh. Lauoy. Ma. Oh, may pili-pili. Kay mo na ka ng sidaan nga makagwapa, Jud. Mo na makagwapa. Bini mo, makagwapa, makabright. Ka-bright, ma. Dali, makagwapa, makabright na. Dali na. Hindi, ma. Lauoy. Di magpili-pili sidaan. Di mangita na ng mga dilata. Kay di na healthy. Mugura. Ma. Ang bukan, bukan mong mama. Matugay na papit ko ilama. Hala, uy. Ano naman di ay? Gimingaw di kasi mong. Ma. Kasi nga si mong maestro. Agasa. Naman tayo limoy. Dahil, Uy, dali na. naman tayo limoy. Hindi na, ma. Kasi nga si mong maestro. Hindi na, ma. Kasi nga si mong maestro. Hindi, ma. Agasa. Lemuel. Hindi, Maria, ma. Lemuel. Ay, sa nilang duha. Ay. Ang gimingaw lagi ko nun si Ja. Kaya wala na si Ja klase man. Nagpangita. Malapi, ma. Dali na. Sinan hipos. Higop din ng lauwi. Para Wala ka mag-isda yan. Mag-isda, ma. Sige, di ka ganag-isda ka na lang nila, uy. Ay, maka-brightness wa na isko-eskwela. Ikaw. Maka-bright ng nila, uy. Maka-bright Kagwapa pa, Jud. Guys, oh. Mangga. Mga nangibog di, adaray mangga, oh. Tamis ng manggaha, ma. Tamis man po. Ngipos ako sa mga sinina, guys. Aning ipang-release ng mga sinina. Mga nang ipang suot. Daghan ko kadug mga short. Hindi mo paway sa kog short ron. Ang gipamaligja. Si Aisa ning palit po sang mga dress. Madyo na laman po. Ganahan siya sa mga dress. Nakaangay siya mo nang hindi ako nung palitin. Mga tsaw gipang bubo may nga mo agi pagka diha ka bubo ka. Ina. Taas ka adyo na. Giningog gibubo. Kisig ipang buboy mo nakitaan. Kinsa? Kinsa may way bubo? Ay may bubo? Ha? Hala ka yan. Nililidi ka. Lili din mo. Ala ko? Mumipire. Kani katas ang ija. Ha? Gamayra. Mga puot hapon? Puot ba? Kananay kita ka? Ano nang kananay? Iba na ba pa? Mang-snack ka ninyo, guys. Minsan may cheese bread.
Tamisan. Ja guys, adyo ko ilingaw ron. Nahaman ako nagpadyon sa mga sininang pamaligja. Kadahon ako dadami kuan kakao. Hadi na si Jan sa ngagun. Kaya hangi pagaling. Ay, nako, aray na. Oh my God. Oh, hindi lagi magsangag kung ani. Aray na ka. Yara guys. Kinanglan din sa dugdugkon. Dugdugkon ay. Jatapan na guman. Tabang dari alya na la. Tama? Tabang. Dali, pangunaw naman na guman. Namataon na ba kag sampurado? Sa malapyo ma. Sa mangga dadali ma. Maganila na. Hilaw ni ma. Isa may color ng mangga ha. Mag-green ma. Isa man ang green, hilaw-hilaw. Hilaw ma. Hilaw. Mani mong timanan, hindi na ka mga tanang mama. Basta manggang green, hilaw ka na. Ha? Ang baon ni ma. Alam, isa na ha, di ba pala bida na nga. Masara ma. Tinitawag kanina ma. Bisis pa pare, may trabaho. Harang humuta guys. Malapyo ma. Ala, gila-gila si Galcon. Hindi ka manuglay, day. Tama? Nagmagkaligo gani, manuglay. Maglay ma. Hindi ka magmanawak-wak. Manis sa kambing ma. September, lugay pa. Ito guys, hanin sa ipa galing. Gabutan sa. Kay laminate sida isang purado ba? Anong ipagaling karon Ginoo? Balag hapon na. Dali ra masiguro ni galing ano? Nanay. Diyan ang galing. Umutra ba? May sida kanon. Nanay. Ay sanay. Ay sa kamera. Pangipon. Sabi mo kaon ko, kanintay sakit yung bro. Nami mani. Pangipon, dahil ang bulan eh. Wala naman yun. Bait ko eh. Diba, naman yung tubig ka sa tubig. Okay lang nga ni guys, kung tamis ang tubig na naman. Kaya ba? Ano ka na na? Wala yung tubig. O, sa ato, Makahabog man kanina eh. Ano grabe? Grabe ka eh. Gahit na yung Hindi ka na ba dito bungas ka kasi babaw? Itong kawat man. Gahit, ang gahit ba kung may kami? Mamamibag sini. Ano ni si Ja? Diyan yung taphan. Napala doon akong tahop guys kay
Kuan sida. Abog manglupad agjang kuan. Manglupad. Kinahumutan oy. Duduk na tanan. Ha? Nadudmok tanan. Oh. Galingan man eh. Hindi naman idugmok kung siguro dito. Ano kuan? Tapos na kay panit. Ha? Tapos na kay panit. Kung pa ka nang digni na. Nutubot tanan. Lami kanon. Kumot kadyo. Oh guys ah. Apa nih pagaling? Uba pohon.